ang report gikan ni Karundang Bobby Brasiros. Sa iyahang report nga 89th IB nagpatuman og halapad nga awareness campaign sa Kadingilan, Bukidnon. Karundang Bobby, ihandos mo. Niadtong Enero 2026, ang mga personal sa 89th Infantry Makatao Battalion Philippine Army malampuso nagpatuman og usa ka massive awareness campaign MAC sa Sitio Kawilihan, Barangay Kabadyangan, Kadingilan, Bukidnon. Tumong sa kalihukan ang pagpalambo sa kaibalo sa kalina ug seguridad, pagsupak sa impormasyon o pagpaligo sa mga paghihus o kaligo sa komunidad. Ilabi na sa mga lugar nga apektado sa panagbangi o kasikbig ng mga dapit. Ang kampanya gipanguluhan ni Bravo Company 89th ID pinagi sa paghatag og mga lecture bahin sa culture of security, United Front operasyon tali sa mga sibilyan o puwersa sa seguridad. Ang kalihukan itabungan sa 78 ka sibilyan ang residente nga kadawat og ligon nga suporta gikan sa mga leader sa sitio nga si G. Agustin Himalao ug G. Rene Manlab. Ang kalampusan sa kampay na pagkita sa pagawin nga paningkamo sa Philippine Army, labi na sa 89th IB sa pagipagbahin sa komunidad, kooperasyong sibilyan militar sa pagsiugda nga lugar. Para sa Radyo Ronda Balita Southern Mindanao, ini si Bobby Brasiros Jr. reporting. Okay, daghang salamat Karundang Bobby Brasiros.